Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si John, 38 anyos. Minyo ug may duha ka mga anak. Taga Daguhoy, Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo namo sa akong asawa nga hangtod karon naglibog pa jud ko kung virgin ko ba gyud siyang nakuha diyang unang may nahitabo namo. Aron inyong sabtan, sugdon ko diyan nagtrabaho pa siya isip tindira sa usa ka tindahan ug ako ang security guard. Ingon ini ang mga panghitabo. Babilyo, Ay, salamat. Kay niya nagid ka nga akong karilibo. Tukayad ba na mo naabot eh. Mura matagak na akong mga mata. sige na, out na. Ako ni balat din sa tong gipustingan. Uy, may poster man lagi nga hiring tindira. Ay, oo eh. Gibilin din ang ma'am kagabi ipag-uli niya. Ipabutang ko na inig-open sa tindahan. Oo, sige. Ako ni bala ni. Okay. Sige na, out na. Ang katog na ka. Nagkadagka ng mga tao. Nagkainit na po. Hi, guard. Hiring mo tindera? Yes, ma'am. Kanang nasa poster ang requirements. Suod lang. Ay, mabalik lang ko, uy. Kay, wa pa manggod ko makadaha sa kong mga requirements. Mo ba? Sige. Pero, balik ba yun ha? Kaya sigurado dyan ko nga, madawat dyan ka. Nga nang nakasiguro men ka. Ikay mo dawat, kuya? Kuan, kanang, dili. Nga nang nakasiguro man kang madawat kit ko. Tungod kay gwapa man ka. Hmm? Nya, tasog height. Ang ngayon dyan ka magtindira. Atik sab ka, kuya guarda. Sige, kuya guard. Balik lang niya ko, ha? Salamat. Balik ba yun, miss ha? Uy, gikuya ko niya. Away noon, klaro man sab nga, mas manghudyo na akong bayana. Pero, kapaahan niya, eh. Gusto sa height. Nya, inosente pa yun. Ganahan ko niya. Mayong tagbubalik na. Unsa? Lagi pa eh. Kapahaliging bayhan na ba eh. Unsa ka gwapa? Murag kimcho? Ay, dili pa yung anak ba eh. Suday. Artista man to. Oh, Pero, kabaw ka ba eh. Ganahan ko niya. Simple rin kayo. Kada bang, wa kay arte ba? hmm. Murag taga-probinsya ang dating ba? Ganahan yung anak nga beauty eh. Murag feeling ako. Wa pa gito uyab. Muna ganahan ako sa akong maasawa ba eh. Gusto ko nga ako di makauna. Siyalan? Gusto ko sa akong maasawa ba eh. Kanang ako rin uya ba? Kanang ako ba'y una na kailabot niya? At taasa sa di mag-standard eh. Nga sa panahon karon, sultihan ti ka, tagsa na lay virgin ron nga babayo eh. O di ka maginaslatan ng bay, nga virgin. O maong gusto ko makita og babae nga. Ako di makauna. Nya, hay man na ron sila be? Ha? Nya, morilibo na lang ko nimo. Wa pa magyapon na mabalik ng babaeng giingon nimo nga gusto mga apply og tindira. Dini sa tindahan nga atong gitrabahuan. Pabutlong ko siya bay. Di sa kumuhot ta. Basin na dugay lang. Diba? Hi, kuya guard. Oh, wait. Ikaw ba itong ikasulti na ako gahapon? Sorry ha, nalangay ko. Mapamasay pag-out na ako sa akong trabaho, good. Kay may trabaho naman unta ko. Papan, gusto lang kong mabalhin. Pwede pa nga mag-pass lang una ko sa akong mga requirements? Gupahagi Ah? niya eh. Uy, pangutan ka sa gwapang babae oh. Oo. Dawat ka na, miss. Norma. Norma nga akong pangan. John. Tawagan lang kong John. Norma. Ug dawat ka na. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Wa na yun ako buhi ipas, Norma. Ako ning gitabangan nga makasuot sa tindahan
nga akong gigwardyahan. Ug wa pun magdugay, ako gidayon siyang gipanguyaban. Dugay kong gisugot. Pero sa kadugayan, ako rin yung nauyab si Norma. Unya, Ngayong nanood man ta din sa lodge dyan, uy. di ba uyab naman ta? Oo, pero mahadlo ko ini dyan, uy. Ayaw lang. Kaya basig mamaptos niya ko. Mahadlo ko. Ayaw ka bala ka. Nagdakog panagang. Nagdakog kondom. Lasiyang balain kay ka dyan, ay. Nilay ka pala ka. Kay bisan pag mamabdos ka. Pangasawon mo sa tika. Bahal ti ka, Norma. Kung gusto ko nga ikaw na ang akong asawa. Jun. Alakad do. May nahitabo yun na to, Jun. Pero dili lagi ka mamabdos adto. Kinakunto man ko. Mag-CR sa ko, ha. I-check na ko, Bikon. May dugo ba sa bedsheets? Oh. Wa may dugo. Wa siya magdugo. Ingon sila nga, kung kita yung ka-virgin sa babae, magdugo ni. Pero nga nung wa may dugo. Jun, may dugo lagi sa akong pag-CR. Ha? Asa man? Ako na nung gi-flash. Oh. Ha? Ay katawa bay. Nahasulbi ako. Nga nung mahasol pa man ka, nga nagdugo man ka siya, o nga medyo naglisod ka sa pagkuha niya. Walaw kitas dugo bay. Mo resulti niya. Mau ba? Shush, abay. Eksa pa. Kasi yan yung nanawag. Hello, Norma? Jun, gitugo di ay ko, uy. Ha? Nisamot yun ang akong pagduda nga dili na virgin ang akong asawa nga akong nakuha. Kaya pagkaugmaan na, gidugo man siya. So posible di ay nga ang giingon niyang dugo sa men's day siguro to niya. Ako pagyapon siyang gipangasawa, kaya in love man ko niya. Apan hangtod karon nga duha na ang among anak, kanunay pagyapon ning maghasol sa akong nauna. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa pag-sex namo sa akong asawa, diyang uyab pa mi, wa siya magdugo. Pero medyo naglisod kog kuha niya, pero wala man sad siya sakit eh. Dili na ka virgin ang akong asawa? Ikadawang pangutana. Pag humana mo, nisuod siya sa CR. Ingon siya, may dugo siyang gi-flash, pero wa ako kakita. Mauna ka itong dugoa nga nakuha ko na ang iyang pagkabirhen o sa regla to niya, kaya pagkaugmaan na, gidugo man siya. Ikatulong pangutana. Kung makuha ang pagkabirhen sa babae, kano sa diay unta siya magdugo? During sexual intercourse? O inigkahuman na? Kay medyo naglisod man sa kugkuha niya. Ikaupat o katapusang pangutana. Pagkaugma, human may mahitabo, girigla man siya adto. Unsa man di ay? Ang dugo sa pagrigla ug ang posibleng dugo nga makuha ang iyang pagkabirhen, maora ba o gigikanan o agianan? Posible ba nga magdungan sila? Palihog, tabangig tampagi ko, kini ang akong suliran, June. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisap si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner mo'y muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Di na nato dugayon, di ta maikog, di ta magduha-duha kitang tanan na ay problema unya importante kaayo nang mapagawas na natunong atong magibati mo na ipada ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran
official writer's page. Pwede sa yun nato ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Ug kumusta man ang atuang mga tigpaminaw karong adlaw? Hinaut unta nga pagbango nato ningon tag thank you Lord kay nakamata ko. Wa ko nimo gipaundayunan ug gikalimtag bukaw in town. No? And waking up in itself, di ba Doc, is a blessing. It's a blessing. It is not a privilege. Ha? Yes. Mao na unsa man nato ang lesson for today? Itong lesson for today, usabon ako nigingon na to ni, no? Find your authentic self and make Yes. sure you get the opportunity to live it. Yes, ayaw gyud mo anang make believe ba nga kana ganing mura na lang kag nawa sa kanang kamatuoran or tinuod kay naglive na lang ka og life nga kanang abi nimo mauna na pero wa ka na ning kamot make believe unya di ito ang reality imo nang gikalimtan, di ba? Yes. Pero kinsa may mga i-greet na to today, Doc? Kung i-greet ang mga Lagrama family, Ligasa, Hiruna, Aliban, Pidutsi, Bukal, Kudal, Tukmo, Sierbo, o Siron family. Maadjong pagpaminaw ninyo. Yes, kung ang kang Luz, Heramil Vegas, Iching Camelio, Gila, also to Henry Ompad, kang Dodong Rosario Sasil, Gina Kurag, ug kang Beth Rafols Andal. Thank you kayo sa inyong padayon nga pag-like ug pag-follow also sa amuang Facebook account ni Dr. Obra, Elaine Tantenko Bathan on Facebook, Attorney Elaine sa Instagram ug Twitter, and of course, ang Facebook ni Dr. Obra is Dr. Rene Obra. White blazer, white Yes. blazer. Letter sender today, Doc, si June. Ang atong litasel si June, 38 years old, taga Daguhoy, Bohol. Sipa kay tas Bohol. Greetings sa Maadjong tanang adlaw mga ninyong sano. tanan diya sa Daguhoy, Bohol. Yes. No? Si Porfirio Lim sa Inabanga. Ug si Glicerio Galulo. Maayong pagpaminaw. Yes. So, kabahin ni medyo about ni sa nahitabo niya siyang asawa even long ago, no? Kani ang unang pangutana nga pag sex kuno nila siyang asawa katong uyab pa sila, wa siya magdugo. Pero medyo naglisod sad kuno siya kuha niya pero wa ra pud siya sakiti. Di na baka kuno virgin atong panahon na ang iyang asawa. Dili man. Wa katingog si Doc, ako na lang mo tubag ani. Bago katingog ito. Wa ka andam akong partner. Gitanaw gid ako siya, wa katingog gitanaw ko. Hoy, dili sa tanang higayon oy kay abi wa mo dugo dili virgin. I remember that yun sa amo ang klase sa una sa biology, no? Kay naman puy uban nga kind of ang hymen man na di ba tawag ang Hymen, yeah. It's a small tissue so sa kinataw sa babae nga dili sa tanang higayon mudugo at all times, no? Labi na kung active kaayo ang babae, unya daghan kaayo og kana maginabuhat sometimes dili pero wala nag-ingon nga dili siya virgin. Ang pasabot gud anang virgin ra gyud Doc, no? Kung first time niyang makighilawas mao ra gyud na. Oh. Dili na basihan ang kanang naidugo or what, ha? Kana mo ra gyud pasabot. So ang definition sa virginity is someone nga Wa pa nahilabtan. wag sex contact. Yes, no? correct. Muna kasagaran atong hunahunaan. Correct. But remember that there are other ways nga ma-diverginize ang usa ka babae. Usually mga age niya na mga 17 to 20 years old, no? Tinuod. Unsa may mga pamagit? Oral sex, anal sex, Kana. object insert niya or finger. So kaingon ni ato ni Eileen na may hymen diyang nag-guard sa opening sa vagina. Ug kini siya usa ka very thin nga tissue nga kung ma-perforate kung giingon na kong mga pamaagi nga literally ma-diverginize ang usa ka babae. Okay. Og ang iyahang ikaduhang pangutana paghuman kuno nila naglisod siya sa CR. Ingon siya may dugo siyang giflash pero wa kuno siya kakita. Mao kahatong dugo nga nakuha kuna ang iyahang pagkaberhen or sa regla to niya kay pagkaugma ana gidugo naman siya. Can be both. Pwede yun. It can be both. Yeah, Pwede. it can be both, no? Oo. Dili lang na dugo may basihan nga virgin o dili ba virgin ang usa ka babae, no? So sa mga Katoliko ato ni ang virginity man god, ang purpose na is to preserve the chastity bitaw sa mga Tinuod, yes. mga madre ana bitaw. Yes. Sila mo Oh. na abstain gyud sila mga sexual nga mga inunta
kahilayan, no? So Tinuod. usually makuan mo ganing mga inunta naa sa mga religious group. Dili na sila particular about sexual pleasure kay devoted themselves to mga Chastity man ano, chastity vow nga of mga chastity. kuan, no? Kanang mga dili mga physical nga mga desire. Yes. Oh, dili mga panglawas nga mga kanang kagustuhan. Yo. Kini ba yung hymen, attorney? Mo change ba ya Yes. sa stage sa life sa babae, no? Yes, nakabasa sa gudok baka nang magbay ka, kanang Magbay ka. kuan kag puwersa, kanang mangusog ka. Okay, yeah. It also Weightlifting, yes or activities. or active ka og lifestyle magkanipis manggod na siya dok. Nya hormonal po di pa. Tinuod, correct. It can be anything. But muna, ato ang basihan gyud ana gyud. It's not really the hymen kung magdugo, but kung ikaw ba gyud ang unang nakahilabot niya, no? Sexually. Ikatulong pangutana dok, kung makuha ang pagkabirhin sa babae, kanus ade siya magdugo during sexual intercourse or inig kahuman na, kay medyo naglisod man sad kuno siya kuha niya. Well, kanang pagdugo daghan may mga time nga magdugo ang babae dili lang sa sexual contact, no? Yes. Kanang iyang monthly menstruation, no? Correct. Ug tulo ka stages sa kinabuhi sa babae nga mausab ang iyang hormonal level. First is kanang magminark siya, second is kanang magpregnant siya, third is kanang magmenopause siya. Menopause, So oh. mo na atong basihan. So dili na mo'y inunta bantayan gyud nga nagdugo siya or wa pa siya Correct. nagdugo kay naabayay mga bleeders na apoy murag wa lang, no? Nga kuan. Unya ako no katapusan niyang pangutana, pagkaugma human may mahitabo girigla man siya adto. Unsa man di ay ang dugo sa pagrigla ug ang posibleng dugo nga nakuha makuha ang iyang pagkabirhen. Maura ba nang gigikanan or agian? Posible bang magdungan sila? Sige, magagianan. Maora kagianan, maoray anong taagian, no? Pero kanang monthly menstruation is regular na siya. Ang kining gingon nimong nakuha kay na virginize siya once in a lifetime naman na mahitabo kay di ba ka pwede na virginize siya kanya mabalik ka pagka inunta tikop ang mong hymen, no? Oh. Kana ba? Duha naman ako lang dok ha. Oh. Duha naman ni ilahang anak dok no. So taod-taod na ni silang minyo. Nganong hangtod karon nagsige ra man gihapon kag duda or ngumumatter bang virgin ba imong asawa di mangutana ko nimo ha. Na siguro na batian Kani John, mangutana ko John ikaw pag asawa nimo sa imo ang asawa first time pud nimo birhen pud ka. Mana. Kay tingalig mumat kay dapat patas mo no kung ingon ana nga mumatter na nimo ba ikaw kuan pug ka first pud to nimo ngano gasige man kag huna-huna in town anang minyo naman mo di ba gud ang importante malinawon no ang inyuhang kaminyoon ug inyong pamilya unya mahigugmaon imuhang asawa unya karon panahon na wa siyay lain. Di ba? Yes. Old school na kayo na no kanang mga ingon ana nga huna-huna mas nindot of course no ikay makauna pero dili na mo diminish no sa pagkababay sa imuhang asawa og kung galing man no kung naa na baroy nakauna niya or nakahilabot niya di gyud unta na dapat mo matter so ayaw og ka-bothered ana ang importante ang karon ninyo nga naghinigugmaay mo ay nagka-bothered ana pero at least natubag yapon nato iya pangutana di ba dok? Sex does not define your career, Correct. your education or relationship with others. It doesn't matter na kung kuan bitaw as long as you love each other. Tinuod yun. Ang relationship ang importante. Dili ang hymen. Mga suking tigpaminaw. Unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuwang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat og maayong adlaw.